buking handumanan uban sa mga awit. Aduna ka may kaagi o kasi na tiyan nga dili nimo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapakiyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa imong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Tinahod ang pinangga namo adaliri. Mayong hapon kanimo og kumusta ka ate? Among mga panginaot nga ikaw ana permi sa kapiskay sa mayong panglawas. Aron makapadayon ka sa pagpanginahan sa mga suwatampo nga ipadangat diha sa imong tulmanon. Pagkapait nga ako ang ginangatan at diden. Nga akong gihatag kaniya ang tanan ug way nabilin para kanako. Ako na sineryo lumulupyo sa usas mga syudad dinhi sa probinsya sa Negros Oriental. Aduna ko'y babaeng gikaibgan at dedin. Aduna ko'y babae nga nagustuhan. Kauban na ako kini sa akong gitrabahoan ang mga babae. Just call her Inday. Si Inday at din love kaayo nako. Kay gawas sa iyahang paraygon kaayong kinaiya. Guwapa usab ni siya og a very loving person na sa. Hinungdan nga dali usab kaayo nga nagasuod. Kung unsa ang iyang gusto, akong tumanon at din. Kung unsa ang hangyo nga kanako, ando gayon ang akong response nga to kaniya. Dali kaayo mi nga nagkasuod at didin ni Inday. Tungod kay kauban kami sa trabaho. Nay mga panahon nga aduna sila'y importanteng mga lakaw, ako ang ibilin nila sa ilang kusina. Adunay mga panahon nga adunay importanteng paliton, ako ang ikauban ni Inday at Deden. Murag gaan kaayo ang buot ni Inday nga di kanako. Samtang ako sab, sama kami pagbati, gadto kang Inday at Deden. Nagtuon ako nga aduna ko'y tsansa nga makapadayag sa akong pagbati ngadto kaniya. Ambot ba agdin nga no maglisod ko og asoy usulti sa akong pagbati ngadto kaniya. Magpanupuko og sugilon nga naigugma ko niya, nga nakagusto ko niya. Mahadlo ko at din nga panahon nga masayran nga aduna ko'y pagbati nga hilom ngadto kaniya ug dili na usab ko niya tagton basig mausab ang iyang patasan.
Sa pagkakaroon, subo kaayong palandungon at dilidin. Kaya akong hibahuan. Nang babae di ay nga akong nagustuhan, akong naibgan, nga doon nagay plano nga akong tinguhaon, aduna siya'y uyab at dilidin. Ug ang sakit pa gayon, kay iyang gipaila-ila nga ri kanako ang maong lalaki. Sakit kaayo at din kay gibuhat nako ang tanan. Giuna nako siya sa tanan para lang malipay siya. Karon wa na ko aside kung unsay angay na kong pagkabuhaton. Angay ba nga akong itug-an ang akong pagbati ngadto kaniya nga wa pa nako kini napahungaw ngadto sa babae nga akong gimahal. O dili na lang ate. Kay naa man siya'y hinigugma nga yang gipaila dili kanako. Mao kini ako suwatang po karong hapuna at din. Ay salamat na nga akong gipadangat sa imong tulumanon mga booking handuman advance sa mga awon. Unsa may angay na kong pagabuhaton sa akong sitwasyon sa pagkakaroon. Kanimo nagmahal, Neryo, sa syudad sa Baris. Di na tumubot ng biya kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagkaubog pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung bus nga alagad inahan higala sa kanginan nga si Ate Didid Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.